San Ignacio Loyola, kailaman siguro taniya, no, kay ang iyang congregation nailhan man usab siya ang fundador sa mga Jesuita, the Society of Jesus. Unya sa mga katuigan sa 15th century, iyang gipundar ang maong congregation. Apan siya mismo, ang iyang istorya siyang kinabuhi, previous life, sundalo siya, unya naigan siya sa gubat o pag paayo niya sa iyang samad, no, took a long time. Dito siya nakadawat sa gift of conversion. O dito niya po murag iyang giplastada ang iyahang formation sa spiritual. Iyang giplastada ang gitawag nga kining spiritual exercises. Programa niya alang sa iyahang kaugalingon o sa tanan mga niapil sa iyang congregation, no? Society of Jesus. More on kanang prayers, reflection, discernment. Ang kasagaran karon nga model ani is kanang usa ka bulan bitaw nga retreat, 1 month retreat, guided or kanang not guided nga retreat. So ang iyang spiritual exercises ngayang gihimo na convert siya from being a soldier, no, sa gubat ngadto sa pagkasundalo ni Kristo. In 16th century, namatay naman siya gi-canonize nga saint. Nga ang iyang kuwag very loyal yun ni siya sa atong Santo Papa. Mao ni ang atong santos nga gipanungdan karong adlaw. Sa atong mga pagbasa, mag-igsugod kay Kristo, ang unang pagbasa nato gikan kang propeta Jeremias, kapitulo 15. Si Jeremias nag-ampo sa iyang mapait nga kasinatian ngadto sa Ginoo, na ang iyang pagsunod, no, sa Ginoo, pagtuman sa iyang tahas ngagikan sa Ginoo, ug samtang nagtuman siya nini ang mga kapaitan, mga pag-antos, mga panglutos nga iyang nasinati. Usahay ka nang mag-ampo siya nganong ingani ang iyang kinabuhi nga nagsunod naman lang siya sa buluhaton og tahas nga gihatag kaniya sa Ginoo. Pero ang Ginoo nagtubag kaniya, nagpasalig kaniya nga mag-uban kanunay ang Ginoo kaniya, maglig-on kaniya o magluwas kaniya sa tanang panahon. So kana bitaw atong makahuna-hunata na kining mga times bitaw, mga adlaw nga maglisod ta, if we only pray to God and if only we are faithful to Him, makaingon ta nga wag gyud ta mag-inusara. Tungod kay ang Ginoo anaa gyud mag-uban kanato. Siya maghatag nato kalig-on, siya magpanalipod o magluwas kanato sa mga panahon nga kita namiligro nga atong kinabuhi. Sumanay siya ang experience ni sa unang pagbasa ni propeta Jeremias, kapitulo 15. O sa atong salmo karong adlaw, Salmo 59, iya pod nga padayon ang tema sa atong Ginoo nga mao itig panalipod. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Pagkanindot, no, ang tubag niya, ang Dios atong dalangpanan sa mga adlaw sa kagul-anan.
So nagpadayon ang tema sa unang pagbasa ngadto sa Salmo. And then sa atong ebanghelyo karong adlaw ang mga ang gingharian sa Dios atong nadungog sa duha ka kanang sambingay sa atong Ginoo. Una sa tao nga nakakalot og kanang bahandi. Ay kaduha ang negosyante nga nakakitagmutya nga labihan ka mahal, no? Di mabayaran. All of this ilang gibiyaan ang tao, iyang gibaligyan tan, iyang gipalit, no? Ang uma diin ang bahandi iyang nakalutan. Og ang negosyante mo pod iya pod gibaligyan tan aron iya lang mahuptan ang butya. Nagpasabot nga ang gingharian sa Dios bililhon kaayo nga walay kanang kantidad nga atong ika-kumpara. So ang tanan nga maka-discovery sa gingharian sa Dios diha sa ilang kinabuhi ilagayod nga huptan. Pero ug di lagi nato mailhan nga mao ni ang gingharian sa Dios murag mulabay ra pud ta. Mulabay ra pud ta. Pero kung nato magana mao ni ang atong kalipay, mao ni naghatag og kanang bili sa atong kinabuhi, mao ni ang kanang bahandi nga atong gipangita dugay sa atong panaw-panaw ng kinabuhi ato gyud siyang huptan. Mao pud kini si San Ignacio Loyola. Nakakita siya sa bili sa gingharian sa Dios busa iyang gibiyaan ang iyahang kanhiay nga kinabuhi sa pagkasundalo o ang tanan niyang mga katigayunan. Mipili siya sa Ginoo o usab iyang gihatag ang iyang kaugalingon, ang iyang tanan panahon o paghigugma ngadto sa Ginoo. Mao na siya na nibiya sa karaan o iyang gisunod ang iyang gugma sa gingharian. Musad na ang atong pamalandungan karong panahon na sa atong kinabuhi. Kung makita nato ang gingharian sa Dios, one or the other sa mga yugto sa atong kinabuhi, unsay atong kanang tubag ngadto niini. Karon ani kita nagampo o nagmakanunayon sa atong pakilambigit sa Ginoo, nag-offer sa atong mga kanang prayers nangayo sa mga panginahanglan nga mga grasya adlaw-adlaw. Mao ba kini ang gingharian sa Dios alang kanato? Naghimo kita sa atong mga tahas adlaw-adlaw. Mao ba kini ang gingharian nga nagpalipay kanato sa adlaw-adlaw? Mao ba kini ang gingharian sa Dios nga atong gipuy-an nga naglig-on kanato? Nagkapalingkawas kanato gikan sa mga kakuyaw sa atong giatubang adlaw-adlaw. Kung mao kini dan atong ipadayon, atong mas patubuon o palambuon. Kay mao kini ang tawag sa Dios kanato kung kita may ila kaniya nga atong Dios ug atong amahan nga may sakop magpalandong kita sa iyang gingharian. Amen. Palihog mo tindog. Ngatong tubag sa matag pag-ampo.